may paminaw ng 4.2 million kwartan dako. Ha? Milyonaryo kagyod mga sukit di paminaw mo, resign ka sa kapobre. Laliman kag mamilyonaryo ka mga kagalaan anong kalakiha. Na ato ni tagag pagtagad kini nga portion of ganito may gila sa Blutirna Max Capsule. Ang Blutirna Max Capsule may 5 ka baskog og epektibo nga herbal ingredients batok sa diabetes og high blood, arthritis, rheuma, insomnia, heart, liver og kidney diseases. Ang Blutirna Max Capsule naay spirulina nga giila nga pinakakumpleto nga sahi sa natural nga pagkaon. Ang spirulina adunahan sa iron, protein, carotenoids ug potassium. Ang spirulina epektibo sa pagkuha sa mga toksin sa atong lawas ug makapahunong sa pagdaghan sa mga cancer cells. Ang Blutirna Max Capsule pwede na mapalit online o ma-deliver sa inyong mga Pinoy-anan pinagi sa Kalusugan Yan Facebook page ug mapalit sa mga butika dool sa inyong mga lugar. Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad mahigala kay kining maong ni duwa sa kasino, ha? Kini ni ang pagduwa niya dito, siyempre kana gumuduwa ka mga kagilaan, do na mo daog ka ginagmay, do na kay mapilde ka ginagmay, uman gani dinagko na gani pagkapilde. Ni sud siya dito. So, ato sa mga higala na mga lakaw niya usay mo hapit sa dito posta mga higala inana no. Dapat panahon nga daog sa ginagmay, okay man may problema. Karon pag unsa bang hitabo ang mga kagalaan niya padong na to sa sinulog. Padong sa sinulog. Pag kuha niya sa slot machine, tekanas mga tao dito sa kuha nga tapukan sa mga kagalaan kay daog ligod, ha? Apil po kalipay sa siyempre lipay kay daog ligod. Nya ang uban pod nga mga tao dito sa kasino lipay po apil kay ayay nagitay kuha na ni. Nagitay balato ani ron. Unya siya mga higalangan ni daog, ana, gi okay na. Nya gi kanang iyang ID sa imong ID na kompleto na nya na pagkahuman giingan siya nga nakay sakyanan so wa ko sakyanan na ba pero sisiyan sila nakay sakyanan iyang gitawgan niyang uyuan nga naay sakyanan ni store ari dili kid daog ta ang iyang uyuan pa mahigap dali katog lima kag 4.2 million di man mahimo og madakag 4.2 million sakay na kag kuan lang ka labi pag mag-jeep ka di pwede oy. O baka mag-taxi baka kada mas may na kay sakyanan so iyang gitawgan niyang uyuan na ari diretso kay di ay daog so niadto iyang uyuan nga nagdag sakyanan unsa ba taud-taud mahigala miingon man nga uy unsa ba dinhi imong daog dili ma-release nato nimo daog kay ko aman dinhi ban man day kas kasino ha ang ato ba ning klarohon mga kagalaan ba nga nganong nabaan man daog na siya mahigalag 4.2 million mao pay pag-ingon nga nabaan siya. Nga kadaghan naman sa sudsud mga higalag kasino, dire mga kagalaan sa Fuente, dito sa Lahog, kanang Kasino Pilipino sa Lahog. Sige ng sagsod. O sa Mactan pa. Wa may ban. Nga karon nga daog, napildi naman gani sa mahigalag kadaghan. Okay ra, og mapildi ka, okay way ban, o niya mo daog ka ban? Asa man ang katarungan ang napita, kung mauhon na mga sukit di paminaw. Kaya ito ko na ipakita ko na yung sila katong paggawa sa slot machine, namato na to. Ang atong picture, kana kini ang liter ni katong usa kana mo ni pwede ba ma-zoom in zoom ko no ikuan to kini ni ang kini pwede ba ni ma-kuan pa niya na 4.252 254 so 4,252,254 pesos ano ul to mga security guards dito uban pa mga kuan dito duol na iyay sag tagaan na sag ginagmay mahigala da karon nga kuan store na bisa ka nang bungkig na mga higala o balato na, pinalipayan na sa mga tao dito. Okay na tanan. Ikuha ng iyang kuhan. Naman to usa katong ang iyang ID. Naman to iyang ID dia. Katong usa ka picture dong. Asa man to usa ka picture. Katong usa. Kana oh. Mo na ang naay ID. O to iyang ID. Nasa ubos. Mo na imong ID sa ubos no. Kana oh. Oh, yay pangalan sa ID na. Gipictura na. Ang 4.2 kana mo na iyang ID tawa butang ito lingin dong kana iyang ID dong butang lingin para makita alang sa mga sukit di paminaw mo ni ang slot machine daog 4.2 million yan na iyang ID say ko imong ID kay aron ma-claim na tanan na hatag iyang ID na gipictura ni mga sukit di paminaw na okay na di ko lingkod sa dito ayay paabot sa premyo. relax gamay daghan na induol niya ni store nga ato na wala kayo, nindot na kayo nga paminaw ba? Ya, simpre katong uban sa dito kay tagaan gud ginagmay nga mabalatuhan. Ayang uyuan po dali nag-adto mga sukit ti paminaw, no? Unsa man ni 20 pesos ang bet.
Oh, sige. Ato ning pangutan-on mahigala kay ako di makay ko. Actually kining slot machine to be very honest with you, ako di man ko sugarol. Pero sa una sa buhi patos Bong Soriano. Hindi kin katos Bong Soriano ba katong kuan priya tandog ni Bong. Ida ako niya ning casino kausa, ha? Pag kuan ako slot machine, tudaghan na daog na ko ni Sor. Nakadaog ko. Pero taon sa niya anam-anam pag ko kapildi na ko iya, hurot magka ako aning kalakiha. Ani undang ko, oy. Oh, kadto nakinomdom gyud ko mga higala. Porya tandog atong Bong Soriano gidam ko bag-o kong reporter adto. Nya do na may mga higalay kon ba napoy nagpatabang na ato panahon na nga may tungos casino sa gihapon. Among gitabangan. Pag-abot nito gipasuway kog duwa na. Nakasuway kog duwa ning slot machine gyud kausara gyud sa kong kinabuhi. Nakaduwa ko kay gitagaan ko tog kanana ang mauni say kuno para makasuway lang gyud kag duwa. Duwa ko na. Daog bitaw ko ni store. Daghan ko daog lang tagak nang kuno. Oh. Pagtutaod pun mo lagi patilaw lago daog. Tutaod nga anam ka wag tang akong daog. Una-una na ko to ni gamay nang gamay. Anto na ko na una-una na ko iyay. Nagbabilan ko gamay gyud kam palit. Bilin ko rin gamay buhahan makapalit kog Levi's. Undang ko pag undang ako kapalit yung ko kalsones usa ka bo. Apoy uban na may gala nga mo padagon ka murag duna na say kanang surti bitaw labi pag first timer ka nga kon mo surtihon ka. Ang uban na mo undang na yan mo di nang balik. Wala kining casino tinuod kuan ko. Sige kog adto nakakuan mi anas casino, ka adto ko anak kay tong utiking tos KBP baday ba. Naman to area dito nga adto mi mag-utiking. Igo ra mi mo labay. Pero ako nakaduwa kog kausa gyud anak. Pag adto na kog Las Vegas, dito sa akong hotel gisak-an gitintal kog duwa ning casino. Kay tanan hotel dito sa Las Vegas mga higala tanan hotel, ha? Ug wa ko masayo pa tanang hotel sa Las Vegas dunay casino. Parihar lig Macau ba? Kanang Macau mo manay Las Vegas in Asia. Tanan hotel sa Macau na casino. Pero wala dili kay manintal ning Macau. Dito sa Las Vegas gikuanan gyud ko nga duwa ka ug na kay $200, duwa ka ng casino dinhi kay tanan hotel na may casino na silongan ni casino. Ug mapildi ka 200, wala ra ni problema kay ilisan ra ka. Pero mudaog ka imo na. Ana, mura kag mainganyo gyud ka. Nya kita di man ta sugaro lagi wa lang gyud ko mo painganyo. Pero nay uban na suway lang gyud na. Nay uban na ganahan na gyud ba? Nga duwa. Naman sa giuban nga mga sultion, mga sukid di paminaw. Nakini karong atong complainant, nagsige na ni Oga, balik-balik anang casino, are sa Fuente, are sa Lahog, sa may Casino Filipinos Lahog Waterfront, dito po mga higala sa kananaang Mactan, na balik-balik na siya dito. Og mapilde, wa mabahan, okay ra di ay. Nakadaog og ginagmay, okay ra, karon dako man ning daog, 4.2 million man, ha? Neo, mo ni ang later, nga ingon nga, kini yang letter man na makoy kopya ani. Giingnan sa siyang letter may gala nga the second paragraph, being the branch manager of Casino Filipino Cebu, I am duty bound to uphold your existing restriction from entering, staying and playing, and therefore not entitled to claim the jackpot prize. Sa binisaya pa ni mahigala isip ko no manager sa Casino Filipino sa Cebu, ako mo uphold sa imong restriction sa pagsud ini casino o pagduwa sa casino. O therefore, dili nimo madawat ang imong jackpot prize. Ngano man nga di naman madawat, unya mapili okay. Unya og dili jackpot prize madawat. Uy kadako mga higalang dakong bangkong ini. Agan pagtaga to mahinabi ron so sibianan mahigalan ni atong complainant para maklaro ta sa ni mga sukin tig paminaw padaos mikropono. Kana. Sige. Kisa to ngalan nga nimo? Roland Bilbar. Roland, may buntag nimo Roland. May buntag, may buntag attorney. Oo, okay, sige. Sulti ekonomi ba na unsang itabuan nga kanana ang nakaduwa kas casino, pero sige na ka dito casino nakadaog na pug katong pagka January. Yes, attorney. Before New Year, nakadaog na ko. Pila may daog nimo to? Mga 40 plus, attorney. 40,000? Oo, plus. Okay na nadawat na nimo? Nadawat, gihatag nila. 40,000 naman. 4 million na hindi na madawat. Wala na. Pero pildi po ka, okay lang po. Okay ra nila. No, napay. Usabay pa maagi ning pagduwa sa slot machine. Kana na ang mo kuan ka dito, usa man kalaki ni. Ang pagya na attorney. Kaduwa ko kausaha pero kalimot na magugod. Ang pagya na attorney, mulingkod ka, then mo insert ka og bill. Sa machine. Then start ka nang mo pindot-pindot adto. Pindot-pindot duwa. Mo pili ka og pila imong bet. 20, 50, 100. Atong imo pila may pusta nimo? Katong ako attorney, 20 pesos lang attorney. 20 pesos na? Makita man na diya sa
sa picture. Oh. So ang imong kuan na to nga kanang lingaw-lingaw na gito imo gyud. Lingaw-lingaw. Kining musod kag kuan na to ni casino. Kita tanan pamasin naman nato. Nga basin pag masyertuan ba? Pares ra pud na kung kaning ordinaryong tao mutaya og loto. Bitaw. Labi nagdako na ang jackpot ba? Bitaw. Kadto ako attorney, pamasin kay dispiras ko to sa Sinulog attorney. January 18 sa gabi So, ang ako lang nga, pagkaugma to sinulog, nalang ko'y pambaon ba? Pagkaugma kayo, pared lagi to. Suroy-suroy ba? So, ako dam ha, nga. So, 20-20 ang imong bet? 20 pesos? Hindi, 1,000 na kung unang gi-insert attorney. Insert, ba't kato, imo tong katong 1,000, dito kay kausara, kadaghan to nga duwaon, kada 20-20 lang imong pusta. 20 pesos na akong i-bet. Okay. So, ning suod ko attorney, past 6 o'clock. Okay. So, mga 6:40, nag-free games pa man na una. Sama ng free games? Kanang bonus ba attorney? Bonus? So, kanang bonus, pila man kabuk ng kanang bonus, umudaog ka, kuan imo na. Nai certain amount nga mugawa sa machine. So, wadam ha, attorney. So, natong January 18 man ang imong daog. But atong klarohon nga nakadaog po ka itong, unsa man to katong kadaog kag 40,000. Unsa man to pitsa? Before New Year, attorney. Before New Year. Di lang ko musulti, attorney, sa eksaktong date. Ibasin, ang CCTV. Sige. Ibasin nilang kung ano na diha. Okay, sige. Mag-question mas laan kay kasi kumpleto kog CCTV ni casino. Kumpleto kog CCTV ni. Okay. So, nakadaog ka to 40,000. 40,000 plus. 40,000 Before plus. New Year. Okay. So, pag daog ka na, unsa may pamagi, nagdaog ka na, makuha nimo dayon daog sa may kalaki. Og mudaog ka attorney, nay butcher ana, mugawas Butcher. sa machine kung imo nang pinduton ang cash. Okay. Cash in. Cash. So, mugawas na ang butcher, na dito ang amount. So, imo tong palisdan sa cashier. Okay, so magtawag 40,000 ka pin. Kuha na, butcher, balis dali mo sa cashier. Tagaan ka 40,000. Tagaan ko. Okay, 40,000 klaro man na. plus. Na may CCTV gina na. So, ihap lang kurta na, 1,000, 2,000 na. Ihap dayon sa cashier. Gihatag sa ako ha. Pagkadawat na ko, gawas dayon ko. Daog naman ta. Daog naman ko. Ulit ta kay aron niya ko na. Okay, way problema. Kato, nakadaog ka 40,000. Nakadaog pagkagdugang? Sunod na po na to. Pila ginagmay ato ni pila man. Usa ka libo ka pen. Daog sa kalibo, okay ra hatag pod. Hatag gihapon. Kining 4.2 million. Pagdaog nimo ani naibutser na. Imong ikupukan butser, kuha nimo butser. Pagkadaog na ko attorney, giduol ko og slot machine kanang in charge. Nga ingo nga, sir, pwede bag mangayog ID kay ato nang i-process ang imong winnings. I-process, kina. Nindot na ni kay process na ha. Standby, humalamang pipila ka pa hinomdom. Straight to the Na atong point. balikan mahigala kay kalisod basada ng kalakiha, unfair sad mga kaigsunan nga wadto kas kasino, mapildi ka okay ra. Mudaog ka ginagmay okay ra. Daog nimo dako nga naka-jackpot na gyud ka 4.2 million. 4.2 kapin. Giingnan sa dili mo madawat kay bahan ka. Uy. Nabay dokumento mo nga duly received by our complainant Roland Bilbar. Pag matuod nga na-receive niya na nga bahan siya. Kaya ang problema diha pa man sa kibaw nga siya bang anong bahan man ko. Limang ka na mahigala asa man yung process ng kalakiha ron nga maupay pagkahibaw niyang bahan siya ng panahon nga nakadaog na siya. Lisura ng kalakiha day. Nya lisod man kay mo dudua ka dito nya. Pwede ka butang-butangan na ka nga di man makuha nimo kay bahan man day ka. Dapat doon na mo i-dokumento din ha nga pakita ninyo nga daw duly received ni wa man kay bawo sa mahigala nga bahan siya kuno. Ano panahon nga ano bahan man ko. Tawag ipangayon mo ganun yung ID. Ato balikan sa mga higala. So kadtong pagdaog na nimo unsa man to mga alas 6:40 na to nga pagsudi mo pag bait nimo 20 pesos nidaog ang jackpot. Ning suod ko attorney, past 6 o'clock. Okay. Pero ang actual nga pagkakuha na ko sa jackpot 6:40 naman ko'y picture na attorney. Sa actual nga kuan na ako magikuha picture attorney. Okay. Giingnan man sad ko sa katong mga manuwaay sa dito sa sulod nga kuhay nagpicture sir kay aron na kay ebidensya. Sige akong gikuhaan. Naman sa cellphone ako. In fact acknowledge man nila ang daog ka pero di lang kuno nimo claim ang imong daog. Acknowledge man nila. Wa nila gidinay attorney nga wa ko kadaog. Ang ila lang denial dili na ko maklaim kay na kuno ko'y problema. So nga ang akong argumento
Nganong karon pa man mo moingon nga nakoy problema, nga sige naman kog suod dire. Oh. Yung sama sila nga, nganong karon mo? Okay ba anang kuno mo nadawat gani nga ban? Oh, wa may papel nga na-receive ni mga ban ka. Oh, wala ko tagay hard copy. Oh, in fact ito mga security guards ito, dool po ni mo kapil nga bising natay mga balaton na napita. Ingon gid sila nga Bossing, ay may kalimti ha. Ang ako pong reaksyon kay ang ato kong pagtuo nga it's better to give than to receive. Mas maayo man ang manghatag ta kaysa kita'y tagaan. So katong ang ako sad nga may napod pahalipay kay basta senior lagi pagkaugma sinulong. Bitaw. Yan kasi hangin ta ning kalakiya. Pila man bana mo pila ka tawo to ni duol nimo sa slot machine pag daog nimo. Daghan attorney. Daghan tapukan ka. Oo, tapukan ko. Ito daogan nimo. Tapok sa tapok. Tapok. Mga pila ka tawo ka paminaw abot na po. Sobra attorney. Sobra ka. Tapukan ka dito. Kantay sila daipon nga daog. Mukha na sa slot machine. Nakagubot naman attorney. Nakakita man sila nga ning bagsak ang 4.2 grand jackpot. Usa na bagsak na na. Sa machine attorney. Sa machine? Mubagsak ng amount dito. Magsige nag-ihap attorney. Counting mo na siya. Hangtod. Kato ko ng video dong. Kato ko dong. Kato picture ko dong sa slot machine no. Slot machine dong be. Kani. Mo na siya. So diha ni tagak na ang kwan. Mo na attorney. Mo na. Kanang featured completed attorney. Buti pasabot. Humana tapos humana siya ihap. So mo na 4,252,254. So ano imong ID? Asa to ko sa ka-picture dong, na ID dong. Na ID niya dong. Kana. Sige, ambi na imong ID kay mag-process na ta. Mo na ka. Gingnan ako attorney nga. Sir, pwede ba mangay kog ID kay ato na i-process? Di ako po attorney, kuot dayon sa akong ID. Hatag ID dito. Sa man ang ID sa SS nimong ID? SS na attorney. Haman be, na mo ID na gidana mo. Mo nang ID ha imong gatag. Attorney be. So na, sulipayan nimo no. So mo na ID ha. Unya paghuman kana na ang pabot sa kagamay kay ingon nga pabuta kay process na. Gipasod na ko sa opisina attorney. Okay, sige. So kining tanan nga imong gisulti nga, diha ka gipasod ka sa opisina na sa CCTV gani. Attorney. Di na malimod. Di na malimod. Okay. So Casino Filipino ha, timan-in ninyo ang inyong CCTV, way limbungan. Ikuha ninyo CCTV, i-preserve ninyo diha. So di pasod ka sa opisina, klaro ka sa CCTV, so dakan sa opisina. Dito na ko attorney. Lingkod ka. Gitagaan ang kog form. Okay. Nag-fill up na ko. Kay process na lagi. Gani nangutana ko nga kanang unsa man na ma'am, kana bang tibuok pwede mag-i-check lang. Kanang bungkeg. Ikas lang. Ningingon na katong slot operations officer, kini si Lord Nabihan nga. Sir, kas ba na tanan? Kas tanan. Di ako pod mamailang palis eh. Ko nga, sige ma'am, kung mao ni inyong kuan, di sunod lang ko. Basta importante nga makuha ito rin daog. Basta ihatag. Di na ko ma-imagine mo kaya sanag sa mong naong itong panahon ng telipaya gini mo kayo. Pero telipaya na ako ato Kana ba nga bisa pagdili mo kana natural bitaw ka kangisig ka distur ba. Bisa pag imong takom mo ning babab gawas kung ngipon sing ngisi. Ako isumpay ato ni ha. Sige. Sa diha na nga i-process na unta. Ning ingon ning Lornabihan. Kining slot operator. Slot operations officer sa Mactan. Okay. Casino. Pero nga naman, dili siya na-assign itong panahon na. Sa lahog. Siya naka-duty dito, attorney. Siya naka-duty. Lornabihan. Katong permiro nga in charge sa slot machine nga miduol nimo. Kaila ka to? Sorry, attorney, wa na ko makuha. Okay, pero makailag hapon ko kuan. Sa now, anyway naman sa CCTV, daghan CCTV casino eh. So ang CCTV na attorney, sud gawas, kabilaan, kilid-kilid, basta sa sud pa. Okay, so pag duol to niya, sir, daog ka. Ato ni process niya na. Pero duol ni si Lord na dito na ka sa lingkuranan, lingkod na ka, fill up na kag-form. Sa opisina na ato ni, sa iya na ng opisina. Sa opisina. Isa man tong opisina kang? Lornabihan. O sa may ranggo ining Lornabihan? Slot Operations Officer 2. Okay, Casino Filipino, Cebu, Waterfront. Dito. Sa Mactan. Sa Mactan, but Waterfront, dili sa lahog siya naka-assign at the time. Hindi, attorney. Kini si Lornabihan, na-assign ni siya sa Mactan. Waterfront Hotel and Casino. Okay. Unya, nganon dili man siya sa kuan, nga dili man ka nagpusta sa may lahog. Dili, attorney, dito ko sa Mactan. Sa Mactan ka napusta itong panahon na? Okay, sige. Kining si Dina Dismus, attorney,
mo ni acting branch manager sa Casino Pilipino nga ang iyang opisina Dias Lahog. Dias Lahog. Okay, ito klaro na. So, ikaw ni duwa ka kasino dito sa Mactan, pwede ka mo duwa po dito sa may Fuente, diya din po sa Lahog. Lahog, Okay, so, kay mo man yung mga kasinohan nga kwan. At that time, dito ka sa Mactan ni duwa. Yes, attorney. So, gipasod ka sa opisina ni Lorna Bihan. Okay, nya dito mo sa sod, na-fill up na kag-form. Unya, tantaon sa may hitabo. Maulig ito, attorney, nga sa i-process na, giduol ko niya. Nga giingnan ko niya nga, sir, dili na mo mahatag ang imong premyo. Kung nga naman, ma'am, naman kay problema. Di, naibong ko, attorney ko, unsa may problema, ma'am? Ban man di ay ka? Ha? Nga namang, unsa mang pagkabutanga, ma'am, nga ban ko, nga sige naman kong so, dire. Oo. Yan sama siya? So nga, di, basta na ka, ban ka. Di na, ako naibong ko, attorney, kay... First time ka nang bahan ka, na? Official eh. Wa man kay nadawat nga hard copy nga bahan ka? Yes, attorney, wa ko taga eh. Ya, sige na po kagbalik-balik og suod. Wa naman nga nato kaning kuan mo, kadaog nga ni ko, nya nganong bahan man ko ron nga dako na kong daog. Maulig attorney, ako singgingnan, argumento ko niya, nga, ma'am, sige naman kong suod dire. As a matter of fact, before New Year, nakadaog ko din 40,000 plus. Gitagaan man ko ninyo. Unya ako, kahibaw man ko sa security protocol din rules and regulations. Nagsunod man ko. Pagsunod na ko dire, wa man ko pugni. Wa ko sulti nga, sir, dili ka pwede makasud kay na kay problema. Gipasud man ko. Sa dito na po ko sud, attorney, wa po ko sitaha. Wa pod. Sa mga security personnel kay na man mga IS. May tatog klaro na lang jud, sitan lang kadaan hindi ka mapildi pod unta. Mao ni sakto, attorney. Klaro ba nga, ba na ka di ka mapildi. Di man isod man ka na nga mapildi ka okay way ban. Pildi man ka. Og daog ka ginagmay okay ra. Karon 4.2 million daog ba ban man ka. Dili maayo na maohong istorya ha. Good, attorney. Di man na ma-establish ng winnings, attorney. Kung wa ko nila pasudla. So, na-establish na ang winnings na ko nga grand jackpot nga 4.2, diha pa sila nang ingon nga, uy, naman di kay problema, sir. So, ako, nakurat ko. Ko nga, unsa kong pagkaputanga nga, sige na kong suod dire. Hasta tong uban, attorney, nga, kinilaging nagkuhat po din taon na mapiskan. Mapiskan po, apil po sila kakuan? Naibong sila, uy, naunsan ko din taon. Nga, sige naman kagsuod dire. Di, giingnan ko. Binuang mo ng ilang kalaki, ha? Sa sige kag sodere, nga sige kag kapilde, okay ra. Dili ka ban. Wa kay problema. Sa karon nga nakuha nimo ang grand jackpot nga 4.2 million. Bana. Na kay problema. So dili kayo patas ang ilang pamaagi. So sa may nagtabo na, karon nireklamo makaka 888 ni gipadan-an kag glitter nila mo to nga di gid man kuan kuno nimo ang presyo, premyo. Actually, attorney, itawag ko sa 888, Citizens Complaint Hotline. Kaya mo, manay kuan sa gobyerno. Kay kining pagkor, under man ni sa gobyerno. So, para attorney, ning tawag ko, since January 21, ha, sobra na po ka-ticket reference number. Hangtod karon pabalik-balik lang gihapon ang ilang tubag nga ban ka. Okay. So, kinsa may tawgan? Lorna itong tawgan ron? Kinsa may tawgan ron? Ang maayos siguro, attorney, kay kini si Dina Dismos. Mo ni siya sa may ranggoan ni Dina Dismos. Mo na siya acting branch manager. Okay. Mo ni siya sigig tubag sa akong complaint sa 888. Okay. Sa Dina Dismos. Mo ni siya tigtubag sa akong complaint. Pero ang kanag yung maistorya nako, attorney, kini si Ingrid Victoria Espirito. Okay, nato yung mga numbers ani. Nakuha na mga numbers ani nila. Atong tawgan ni mga kagalaan, ha? Kinis-Ingrid na lang, attorney. Kay mo man kanunay nako. O sa may ranggoan niya? Kining Ingrid. Ingrid Victoria Espirito. Yes, attorney. Okay. Mo ni siya Senior Branch Admin Manager, Marketing. Sa Casino Filipino. Des Lahog ni, sa Waterfront Lahog. Yes, attorney. Kini si Dina Dismos. Dina Dismos. Acting Branch Manager. Casino Filipino, Cebu. Yes, attorney. Okay. Istorya na po ni mong personal na sila, wa pa? Ang ako yung istorya personally, attorney, kini si Ingrid Espirito. Ingrid, o si Lorna, nag-istorya, kita mo personal. Kini si Dina, wa pa mo magkita personal. Wala pa, attorney, kay base sa istorya ni Ma'am Ingrid, gisugo kuno siya ni Dina Dismos sa pag-relay sa tubag sa akong complaint. So, kung naay tubag si Ma'am Dina sa 888, email, ipa-forward ni
si Ma'am Ingrid ang mo forward sa iyang tubag. Okay. Oh. Sige, tagig number sa me. Tagig number sa kanaday. Picture lang day. Kaya itong tawag ng ilang mga kwan sa kasino. Kana, picture lang palihog. Nya dayon na ibalik na nila yung mga dokumento. Diyan naman yung mga kagalaan, ha? O, tawa, may tubag naman yung kasino. O niya, atong balikan o kwan yun. Maklaro na to ni mga sukitibor na gamay lang kay hake. Atong tawag doon ang ilang manager. Kay, disob sa kaya, mga tao na minaw to karon oy. Way taong tarong nga kwan oy. Ban maganis yan, siya madawat nga order nga ban ka, duly receive niya, na ban ka. Ha? Unya di sa pasudlon sa casino kay aron nga patas ba, ma-fair ba? Nga dili siya makadaog di po siya mapildi. Isura ni mga higalang. O dala. Iso ba kayo naka-unfair sa kayo mapildi ta nyawan o mudaog tadi ka padag-on. Dako na kayo nga kuha na hitabo Okay, sa atong gitawagan nun mga kaigalana, gamay lang kayo dyan, inday ken gidayal na mga sukintig paminaw. Okay, kini nga portion, samtang nagtawag pa ta, mga inabuhi sa kadali. Atod ka na to may higala sa Moringa Joy. Sa ato mga higala, labaw na sa mga breastfeeding mommies diha, ni ana ang makalipay nga balita, dala sa inyo ha, sa Moringa Joy, your happy capsule. Atensyon sa ato mga breastfeeding moms diha, labaw na gyud kato mga nagpadidi, nga minus ang gatas. Niya ang solusyon, mahimo ng kalidad, di kalidad ang imong gatas, o mahimo ng healthy si baby, o makasave na sab si daddy. Ang buhaton, mag-inom lang og Moringa Joy, usa kutob sa duha ka kapsula matag adlaw. Way kabalakan mga kaigsunan, kay safe kining Moringa Joy tungod kay kini hinimo man sa 100% nga kamunggay dried leaves. Okay, ang Moringa Joy mga kaigalaan mapalit sa mga butika dool sa inyong mga lugar. Moringa Joy, your happy capsule, happy si baby, happy si mommy, happy family sa Moringa Joy. Straight to the point. Okay, day, di ba katong manager sa casino sa una sa lahog inday ken? Bantay ba ka day? Day ken? Kato di ba naman to sa kwan sa una? Itong pikas kasi bianan? Usa man to nakasuloy mo ko na dito sa una nga kwan? Ano? Straight to the point. Isigihan na to dial ron ang casino mga sukiti paminaw. Dayken, kumusta man na? Ano tayo na contact na day? Dayken? Okay, gamay lang kay mga higala ha. Kay ato nang gikuan ron. Mura man og doon na sa istorya ganina ha. Gamay lang kay mga sukiti paminaw. Ato balikan atong complainant may higala nga si Roland Vilbar. Kay lisod ba sa kay mga higala. Medyo di po maayong paminawon. Oy nga. Puslan man ko. Limang ka na ngayon. Sahaman ang akong guan nga baan makako. Siya pa ipa-request. Nga nagkinala pa ba tag-request? Naghimo ka sa request nga taga-ikos kopya nga banday ko. Uy! Kuyawa ng istoryahag mauhon. Ha? Naghimo sa formal letter taga-ikos sa kuan ka na ang mga ikokopya nga na banday ko. Waday na yun nga na, ban ka. Di ay, kuan nga ban ka. Butang ka to sa security guard dito mga higala nga. Nakipicture na nga dili ka pasudlon. Para klaro ba? O di ka kasod, klaro nga di ka mapilde. Manay klaro, aron nga di isag ka mapilde. Di ka kadaog, di mo ka mapilde. Ang kuyawan na nga, okay ra kag mapilde, mahulot imong kwarta di okay ra, pero mudaog ka dili, bahan ka. Medyo dili maayo na istoryahan, maipit mo anang kalakiha ay. O sa sinultian pala ni Sir, oy. Ato na ang gagi katawa may galasanta atong ikontak ha. Gamay lang kay na murag na may na istorya kay inday ken karon lang. Kini nga portion hatod kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang toxins mo daw sa function sa blood cells. Ang blood cells may matod sa mga nutrients, oxygen ug tubig ngadto sa ubang mga cells sa lawas sa tao. Ang pagkadaot sa function sa blood cells tungod sa mga toxins mo hinungdan sa daghang mga balatian sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa. Busa rom angko na may panglawas, inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala. Kumusta man day kaya na? Murag na na istorya gamay lang ha. Kay atong i-contact ni si Dina Dismos, Acting Branch Manager sa Casino Filipino Cebu. Diyan sa Waterfront Lahog. Day number apan medyo atong klarohon sa kay murman og konsa ni. Diyan naman istorya man indeken. Sige. Sunod si Ingrid Victoria Espirito. Ingrid Victoria Espirito, Senior Branch Admin Manager, Marketing and Enterprise. Okay. Casino Filipino Cebu Lahog Hapon. Unya Lorna B. Han. Slot Operations Officer 2. Yes, Slot Operations Officer 2, Casino Filipino Cebu. Mactan. Mactan siya. Sa Mactan na siya na-assign. Waterfront Hotel and Casino Mactan, Lapu-Lapu City. Okay, sige. So ato nang gitagag pagtagad ron mga kaigsunan para maklaro tani mga higala kining maong panghitabo ha.
ikuan ninyo na, isitol ninyo na kung madag sitol, para din tama problema kay kapoy naman kayo tumatutog korte. Apan kung medyo magmagahi gyud, pugos kitag atong korte husgado ani o niya ato pong ma-report dahil sa atong sa kahanginan kay unfair masanay nane, no? Lisod sa kaayo mga higala nga inanaon ninyo. Asa man din ang premyo para iya man ang premyo. Unsa man din na? Ngano man ni nga kuan man? Unsa man? Magduda mga tao ni basi wan niyo ihatag premyo kay basi nga ninyo, Oho, ato sa ning karuhon mga sukid ti paminaw be. Sa man din na kontak na inday ken? Okay, gamay lang kayo mga higala para in fairness po ninyo, amo mo hatag higayon nga makatubag. In fairness sa ninyo para nga maklaro tani mga sukid ti paminaw, Okay, sige gamay lang kayo mga higala, Nanaday? Attorney Rufil. Yes, Attorney Rufil, atong i-contact ang acting branch manager sa Casino Filipino dina sa Waterfront Lahog, si Miss Dina Diezmos, no? Pero dili pa man siya available, Attorney Rufil. Ang iyang secretary nga si Ma'am Joanne Cubero mo'y atong nahinabi o niya gikuha lang niya ang atong number kaya pang isulti nga to ni Miss Dina kung unsay atong katuyoan. Although ako na to siyang gipaybaw kung unsay tuyo na to sa pagtawag niya o niya mo feedback to siya karong taon-taon, no? Atag na lang ako akong number, Attorney Rufil, para mas dali niya nga makontak por si kaso kung mo sugot si Miss Dina Diezmos nga mahinabi po nato siya on air para makuha po nato yung habig labot ni ining problema ni Sir Roland Vilbar. Si Ingrid, si Victoria Espiritu, unsa may natabo? Si Ingrid at Victoria Espiritu, Attorney Rufil, mo'y giuna na ko nga gi-contact pero iyang gi-refer ta ngadto sa ilang acting branch manager. So at least na-contact nimo si Ingrid. Na-contact nato, o niya siya mo'y nagtultol nato nga kontakon adtong landline nila nga numero dinha sa ilang opisina ni Miss Dina Diezmos. So magpaabot lang kuno tagkadali. Kaya basta ako to siyang gingnan nga mahuman ang programa ni Attorney Rufil mga alas 10 or alas 10 pasado na apay taas-taas nga panahon paibawon ta niya kung magpa-interview ba siya on air nato karon dayon. Bisaya ra man katong iyang sekretary, Joanne Cubero. Joanne Cubero, mga Bisaya ra man sila, Attorney Rufil, at si Miss Ingrid Espiritu. Mabati na kabati sa DYHP nga naglanog-lanog ta karon. Tinuod gyud, Attorney, kay siguro ti paminawan pa ni nato. Dina Diezmos. Dina Diezmos mo na ilang acting branch manager. Si Ingrid Victoria Espiritu mo to ilang branch admin manager, marketing department nila. Sige. Ato pabuton day. Inakuha anytime kung nana. Okay. Feedback day ko, Attorney Rufil, kung mo contact na to si Ma'am Joanne Cubero nato. Okay, sige. Salamat Indeken. To si Indeken galing niya mga sukitig paminaw. Ato ani, kuhaan mo na mo pamahayag, Ma'am Dina Diezmos, Ma'am Ingrid Victoria Espiritu, Lorna Bihan, kay in fairness ninyo, paminaw na mo inyong side. Kaya mga tao na minaw ron, lain-lain na bagunahon ang tao. Basta magkaingong tao na 4.2 million, basta inyong gibahin na niya, Unfair po sa inyong kabahin. Muna nga, gusto na mo nga, magkuha na mo inyong side. Kaya kinimangod, sa gobyerno man kung ina nga inyong iuli sa treasury na nga naaman sa ikon doon. Basin alibay lang to nila tong kwanday. Isod magkay na nga. Magduda man mga tao nila. Basin, Ma'am Dina Diezmos, Ma'am. Magduda mga tao nga. Basin inyong gibahin na diya, So, aron di mo kadudahan sa mga tao, sulti imig tarong, explain this kahanginan, paminaw na mo ang inyong explanation. Para maklaro ito na nga, sir mo, nahitabua. Kay ban man gani, nga man sa magkadawat. Nga karon pa man sa kibaw nga ban siya, nga daog na siya. Wasay na dawat nga ban siya. In fact, siya pa imong gipa-request nga mag-request siya. Nag-request ko siya nga taga-ik ko sa naaday ko'y ban din tarong magunay na anak. Og ban siya, ang inyong security higbutang yung picture na ayaw pasudla, aron dili pa pildi. Papatas ba? Dili sa makadaog, kaya di man po siya mapildi. Kani mapildi siya, unfair sa kayo, ma'am. Tao man ta. Saro naman sa manager ko ka anang casino, di ta kakamao mo. Kamao kita mo analyze, oy, my God. Daghang kwartas pagkor. Isa gani ka ng inyo ganing logo gani. Wa gani na, Jesus, marusip. Manang karuhon ta lang ni ma'am kay aron nga ko na muhatag ko ninyo og higayon nga maka-explain mo sa kahanginan. Tagaan ta maghigayon, no? Kay otherwise ang mga tao magkuan magana. Di ba mimuhunong ani og kuan yun? Di mi matagag explanation ay bahala mga butag korte ani. Kana klaro-klaro na nga istorya.
Ma'am Dina Dismos, ma'am. Ingrid Victoria Espirito, Lorna Bihan, mga Bisaya ran siya tanan. Bisaya. Bisaya. Akong nahibawan attorney nga Bisaya, kinis Ingrid og si Lorna, kinis Dina. Si Lorna dito magkasopisina Lorna Bisaya po ni. Oh, Bisaya na attorney, sa Mactan. Naglanog-lanog man yung HP ron. Magkabati na sila. No, ma'am, kanang tagaan-ta mo gigayon kay magduda mga tao lain magunahon ang mga tao nga basig gibahin na ninyo din ha. Ha? Kanang premyo. Basig inyo ning gikuan din ha. Klaruhan na kay ang mga bata ninyo mauwa mo sa to sa eskwelahan ron nga maingon nga oy, unsa ba din ang inyong kuan day nga kuan man inyong mama unsa ba? Tagaan mo na ko gigayon. Ha? Sige lang. Feedback lang dayon day kung naa na day. Sige. Si ato sa paputon gamay ha. Paputon sa gamay. Salamat attorney. Gamay lang kay mahigala. Straight to the Kung point. niya, ang ato sa mahigalang isyo, labot mahigala sa Casino Filipino, ato ning igreto mahigala tong atong mga complainants, mga kaigalaan, ang atong nga mi reklamo kagahapong adlaw, o niya kinini ang nakadaog siya mahigala, kapila sa sod sa casino, napildi sa casino mga sukid tigpaminaw, okay ra. Makadaog o ginagmay, okay ra. Nakadaog na sa mahigala, kadaghan na, nakasod diha. Daog ginagmay, okay lang. Mapildi, labing ukiha. Para sa casino, Casino Filipino Waterfront, Lapu-Lapu City. Good morning nyo diha. Ato ni tagag pagtagad lubutaga mga kaigsunan. Kaya ang atong reklamante mga higala ni Ingon, kadaghan naman siya, naman mo kompleto mo ng CCTV diha sa casino. Palihog ko no, kining atong manager sa casino. Kamo diha mga in charge diha. Kompleto mo CCTV. Klaro na diha, pwede niyo ma-check o kapila kahigayon nga nakasud na nga atong reklamante karon sa casino, kapila na ni pusta diha. Kapila na napildi. Kapila na mi daog o ginagmay daog, inyong gihatag ang daog. Straight to the point. Nakadaog mahigala ko sa kalibo, hatag. Dahil nakadaog og 40,000, hatag lang. Nakadaog og 50,000, hatag. Sige lang sod sa casino, masod sa casino mapildi, okay kaayo sila. Karon naka-jackpot og 4.2 million. Dili ihatag. Alawa ha, inyo ming gilisod-lisod, hasta mi, inyo ming gilisod-lisod. Ang sekretary miingon ng, miingon ang sekretary sa branch manager nga paswaton pata og formal nga request nga mo interview ta nila address ni Dina Yap Dismos. Oy, Dina Yap Dismos, tagaan-ta kasi gayon mo explain ka diri kay otherwise dili ka mo explain kini korta ba nas gobyerno. Unsa man inyong personal interest nakadaog man na. Unya mo interview ko nimo para imo ba yan para nga makasulti kas kahanginan unsay tinuod nga hitabo. Mingon siya nga paswaton ko. So sa to pa mahaguan pa nako na mosuwat ko aron nga mo-interview ko nimo. Nga para imo man ta ning mo interview. Aron maka-explain ka kay mga tao nagduda ang mga tao nga inyo gi mo nay modos nimo diha. Imo nang gigamit ng kwarta kamoy ni pahimos kwarta. Straight to the point. Og dili ka mo tubag nga na imo pa kong paswaton hasta ko imo kong lisod-lisoron oy. Yang sa man niya ako suwat registered mail pa sa man. Ako kang kuhaag side, kaya reklamo legitimate ang complaint. I-preserve ng tanan ninyo nga CCTV sa casino. Klaro man na. Karon nga nakadaog og 4.2 million, mingon mo dili ihatag kay ban man ay kanini. Ngano ba sa kasabot nga ban siya? Nganong karon man lang nga nakadaog nag 4.2 million, nganong karon pa man moingon mo nga ban? Dapat giingon nga ban na sa picture diha nga ban dili kasod. Aron nga dili sa mapildi. Fair enough. Dili sa kadaog, hindi po siya mapildi. Fair enough. But imong inon nga sod na siya, pildi siya, wa mo problema. Nakasod siya daog sa ginagmay inyong gihatag. Karon 4.2 million moingon na mo kalit. Uy, ban man di ka? Dina Dismos. Dina Dismos iday ang ilang kwan. Dina Dismos, ang mga tao ba din? Pagduda mga tao nga modos inyo ni. Nagduda mga tao nga kamuray ni pahimos ining kwartaha din. Nya mo na ipakaon nimo sa pamilya din ha. Straight to the point. Mo ni inyo nga kuan kito nakapirma naman, naka-fill up na mag-form. So hasa man ning kwarta karon? Ihatag ang kwarta kung asa angay ihatag. Straight to the point. So pa-explainon ta kas kahanginan, gitawgan ka kagahapon, kay aron nga fairness DYHP, dili mi one-sided. Gitawgan ka para maka-explain ka og unsa ning kalakiha.
Niingon ka nga meeting pa, di pa mag-interview kay meeting. Tagbo pabot. Tibok adlaw may pabot-pabot og wa gyud ka. Karon imo kong pasuwaton nga mo interview ko ha. Imo kong lisod-usod og apil. Ombudsman na lang tika kung mauhon magaling na. Nanong mo suwat-suwat pa man ko nimo para imo ni. Manawag mi bisa pa sa Senate mi manawag. Kapila man nag-interview na ingon nga kon oy. Tawgan na mo na ang mo interviewon kay aron nga maka-explain. Ako imo pa kong pasuwaton. Wa gaba. Unya unsa man butangan ta kada within 10 days imong tubagon. Wa gaba. Asa ang kwarta dina? Dina dismos iuli ang kwarta din. Dili man na imo dina, ha? Tanawa god, hay man imo ibutang imong utok. Tanawa ka simple ana. Og ban na siya sa una pa unta nagban na daan aron nga dili sa makadaog og dili sa mapilde. Kapila naman na tanawa i-check inyong mga CCTV. Casino Filipino Cebu, ha? Kapila man na. Dapat iban ninyo ban. Aron nga di sa makadaog di po sa mapilde. Kana og mapilde mang higala mo sud mapilde okay ra mo. Kapila sa sud kapila na pilde okay ra mo. Kapila ni sud na kadaog ginagmay okay ra mo. Karon 4.2 million. Dili mo okay kay ban? Oy, Dina Dismos, kinsa may kaila ining Dina Dismos. Sulti din, mao din dako kag bahay din, mao din lami kag sakanan din. Mo ni modos ninyo diha Dina. Wa gaba. Mangutanan lang ko din, mo nang patubagon ti ka Dina. Aron nga ma-fair sa imong side para imo ni maka-explain ka. Lisod ba na pag-explain? Ako pa may imo lisod-lisoron nga kinalan ko mo suwat unsa man registered mail pag yun akong suwat nimo. Masuwat gani ko Dina, kapoy-kapuyon gani ko nimo og atubang sa kong computer. Dili na lang, budok-dok na lang ko ako iadto sa ombudsman na lang. Kata ni pagtagad lubuntaga mahikala sa manuman usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Unya-unyan taod-taod lang ka Dina Dismos, acting branch manager Casino Filipino Cebu, dito sa may Lahog. Sa may labaw ani day kay dal sa waterfront Lahog ang ilang labaw-labaw. Ingrid Victoria Espirito, senior branch admin manager marketing og sa Casino Filipino Cebu Lahog. Lorna Bihan, slot operations officer Casino Filipino Cebu. May buntag ninyo diha, no? Unya taod na lang mo nako. Tiwasan unya taod. Tiwasan og isgot, ha? Kay unahon ta sa ning kinaniyang pangampanyaron sa mga senador, ha? Pero mora na, kinsa may nakaila ani manawagan ko mga silingan og kaparintihan ining Dina Y Dismos nas casino kini magtrabaho. Kini si Ingrid Victoria Espirito o kini si Lorna Bihan nga naamoy esplikahonon dres DYHP. Inyong explicar ni kay magduda ang mga tao inyong gibahin-bahin ning premyo. Di man na inyong kwarta man as gobyerno, Naman na, daghang kwartang pagkor bisag gani maghimo mo og logo gani. Bahimo lang gani logo dai, kinundong ka dai. Dako gani kay gastos logo nga murag nangupya ra nga logo. Karon din ni daog. Ang fairness ba, bisag bata ma'am. Dina Dismos, Ingrid Victoria Espirito, Lorna Bihan. Bisag mga dili magkinahanglan og genius nga tao. Bisag wa katunob sa elementary makasabot og unsay fair og unsay unfair. Ang kana og ban siya ngano man sa makahibaw nga ban siya kana na nakadaog na sa 4.2 million usa pa mo maingon nga ban siya. Pagsugod unta na giingnan ninyo nga ban siya para dili sa makadaog di po siya mapildi. That's fair. Unsa man ni inyo sindikato ning inyo? Nangutan na lang ko sindikato ni Dina Dismos, Ingrid Victoria Espirito, Lorna Bihan, mo ni inyong budos diha. Straight to the point. Mo ni inyong pangwarta diha. Bahin-bahinon ninyong kwarta ni kahuman, Straight to the point. Kana pangutanas katawhana. Explikaron ta mo kay magduda man mga tao dili mo explain.
Tagaan mo na ko gigayon, maka-explikas kahanginan. Ako pa inyong lisod-lisoron nga pasuwaton pa ko. Formal letter ko, no? Oh. Ako nang gituyo nga di ko mangomentaryo dayon. Kaya ron nga, in fairness sa duha kahabig, may usa, ito na paminaw, at paminaw ng usa. Ako kang paminawon. Kapila mi tawag balik nimo, ako pa imong lisod-lisoron. Nag-meeting pa ka, dugay ka kanahong mag-meeting. Karon imo day kong pasuwaton og formal letter nimo. Pag-sure diya ha, pag-sure. Kana mo suwat na gani ko, dako gyud kag problema, ha? Ako gani diri mismo sa ato mga staff ug dunay mga mo sipya na ako laman ang agbayan. Ako man ang pikpikong abaga nga kadtodong dai sipya to gamay dito. Kuan lang ta, kasunod ni on ta ni papamaagi niya, mga tawa lang ta. Oh. Ayaw ko pasuwat tag mimo kay mosuwat na gani kog mimo gani bida. Ha? Mahago na gani ko og atubang sa kong computer kay parang gidok-dok. Problema ka na gyud na. Dok-dokon ko na apilon ta nagsuwat lang sa kong kulong pod sa The Freeman, ha? Aron mabasa ka sa Philippine Starsad. Tarungan ng imong kuan diha. Pamutan naman tanin sa ni modus inyo diha sa casino. Straight to the point.